Sir, silang buli og si Simon sir ba? Girakrakan. Mo ba? Ang katong si Pultiro sir ba? Si Pulturero? Oh, si Pultiro. Nga naman? Mo lag ni kuha mo to sa duha ka tawo. May lang wala maigol sa pagrakrak na itong duha ka tawo kuan. Buang nga, good. Toy! May kanya ka! Dali! Sir. Toy! Buang nga. Patog ba, nagbalita? Si Buni ko si Simon. Gitirahan? Og girakrakan sir. Silang kuha si Buni ug si Simon dito sa amo may butay. Oh, uban ni siya ko. Adto mo ni Kapitan Ana, ni Kapitan An ba? Uban ni, aron may bawo siya nga dunay daotang nahitabo din ni sa tong dapit. Oh, sir. Dito sa butay. Dali, dali mo. Ako rin bahala, pahibaos polis. Ngano di makamukuyog na ako? Nalimot ka. Nga ako ang imong amahan. Unya sa lagi tay. Waton sa nato si Matoy. Manangid sa taniya tay ay. Ngano si Mato may yung panahiran? Nga dili ka makautang kung kabubuton. Nya saan man to bana naman ako si Matoy karon. Bisa na. Bahalag bana mo siya. Kay ako mo'y nagpadako nimo. Ako mo'y nagpakaon nimo. Sa tanan-tanan, akong yatag di mo laklak. Ang imong bukton, hindi ko. Ingon ang imong itsura. Nakay nagambiste. Ang imong buhok hintaas tungod na ako. Kay ayaw tikang pagkaon. Kanya karon, may unala ka na ako. Ato na ka ni Matoy. Ikalimtan na lang mo ako nga imong amahan. Unya, tanan lang akong yatag yun mo. Nya mayroon ka si Matoy. Kana si Matoy, maro na'y makapaburot ni mo. Taba dra tay. Kana si Matoy, mo na'y makapaburot sa imong tiyan. Bana tay ay. Puriso, tana, kuyog na ko, ato na ta. Unya na tay. Mamaulit na. Unya na tay. Dili. Kinalandan unti ka. Dali na. Kukaon sa nako kung kanina tay. Unya na. Balikon ko lang yan ang imo sinina kung maanihan na si Matoy. Dali. At tuyo kang Matoy, ari ka sa imo kamahan. Kaila ka, di ka, tagabutay ba katong manunuli bitaw? Oo, siya bitaw to yun yung ninulis akong hanap. Kumusta man, Mr. Patok? Lain pinisili dito sa unahan ka ba? Na itong kuyawan ako itong puting dagan ako. Pinusilay? Asa man sila si Valentin? Ang mga tanod, asa man? Si Valentin tap, murag to sa unahan. Wait, tuga. Kisa man ganit pinusilay? Kato ba mga supulturero, kap? Si Simon ug si Buni, hoy girakrakan. Oo, kap. May lang wala maigol na kap. Wait, tuga, Ayaw, ayaw. tuga mga tanod, be. Oh, sige, kap. Tuga. Hoy, Valentin! Valentin! Hoy, Valentin! Mon, diri lang muna, ha? Diri lang muna. Nagyubo, kanik tubig, ha? Ato na ko sa tinisyo, paibaon ako. Ay, siya may siniligan ni... Yung si Biar, matabangan ta. Imo kong biyaan. Masabot lang eh. Di na tumani, kinibawa man ta nga. Sila may namo sila to. Ha? Pagdali ha. Oh. Ha mo na? Kaya ka? Oh. Pagdali. Kap! Oh, tanawa ron. Way kapitan, ikay hipigod, lagan kay ka. Ay kung kulkuhan na ha! Ginakaw na gani ko kajot, kaya niluto ko bibingka! Ikaw ba, hipim ta ka? Ani kay tambay sa balay sa kapitan? Tawag ka ron, Gusto ka nakagubot i-aristo, na. tika? Oh, aristuho na nung kunimo, kay Ako bawa mo, ka Chef? nakagubot na.
Magbutbuot ka na ko? Dili ba, Chip ba? Ikaw man tayo hipi din eh. Ano ka istambay sa bayis, Kapitan? Ikaduwa sa igor mong kung isulti ni Mugod. Para karoon, nagkagubot na. Ikaw ba? Ay, gugol ko ana. Nagsipog naman yung una ko. Mapiaig pa ganitong bibinggal ako. Paltag ka lang ako. Kap! Kap! Oh, Oh, taras ka. mali ka Ay, balde, magagikan. Kap! Yan, may emergency, why noon ka? Nagpaluto lang kong bibingka ka diyot ni Dulce, Kap. Ay, wala na siya paluto ka, boy. Kakon, kung as tinuore, wala ka magpaluto, siya, boy. Wala ka magpaluto, bibingkay. Lapaw sa nabakako na. Kaya din man juday kagikan di ay. Ay, dito nagikan ka pa eh. Sa unahan. Yapil og duwa-duwa sa mga bata kanang bitok-bitok ba. Bitok-bitok? Apilisan mo? No, Kap! No, Kap! No! Brr! Advance sabi recognize, no? Yes, ma'am, kap. Yes. Apil-apil og duwa sa mga bata kap. Kana bitaw bitok-bitok. Kana pagtaguan ng bato nga muglukso-lukso. Naglukso-lukso pa siya dito. Lagaway tiya. Mo di ay. Oh, may Nikuli rin magawa ito, ma'am. Kay nangihi mag duwa, ma'am. Hindi ito kayo ito, ma'am. Ikaw, ug asa ganito, di asag ka. Ug ato kog barangay hall, adto pug ka. Talungan na rin ron, nagkagubot, asa man ka? Inaday, pagubot ka. Ang mga sipultirero, gipanggrakrakan. Si Bunig Simon. Di ay! Asam na siya nun? Kinsa man ang atake? Min! Are you ready? Yes, sir! Yes, sir! Gamay ka sikas! Alert tayo! We're under attack! Mura ni sila. Ay man ang uban di ay. Oh, asa naman ito si Lesbaldo? Leopong! Kap! Hari na akong sa doon, Kap, ha? Isi ka ng mga tano, di ba? Ibuwat na ni mo. Mura man ang mga dos bambok. Pagpatubuok. May na isikret. Riders! Pinag-ito ka ba? Di ka mabilon? Ano kalit? Si Buni o si Simon ba, girakrakan ko no. Kasi may garakrak nila. Angkot lang ka, wag ko may baw ikinsa. Basta ang giingon daw kung nakataw ang nirakrak nila. Hala. Nya, kisa may namatay. Wag ko na'y naigo, pero malagmit ka gidungtan sila. Murag kontra gyud kay nila. Tao no? Kinsa man kahailang mga kontra? Abot lang ka ha. Nanay, huwag mo abot, uy. E si tatay, huwag pasad. Ay, madika to sila. Ari-ari diri sa kadirigi. Manirata dirigi na. Aliun niya tatong ng rak-rak. Karon pa yun? Karon pa yun ba? Huwag ginamay lang gani kay kuha ko na yung naigo sa pagpamusil. Muna yung mga sulti, muna yung mga balita nga akong nadawan. Dati lagi na kakumpiyansahan na itong lugar. Lagi nakasurog nga tao-tao din eh. O lagi, importante kay istanan karon nga atong ipasusin ni Noy Dinsyo kining mga tao nga kadudahan kayo nga na din sa itong dapit. Ay na din siya, kita pula na. Mahal na dito, asahin lagi na siya dito. Siya may kuyog atong mga tulo ka, Juan. Ikatulo na parte na, Juan. Kung tuwa si Malalog. Oh, dito. Dito na to. Kita pula ng tawhana. Oo. May masab. Kaugot. Di ba gitugon naman ka, pariunin mo ng residensyo? Mo na hinatingali ron to pa, oy.
Ako nam tong gingnan. Nga, nakibaw na siya. Bahin sa plano na ako pa. Asa na ko siya assign. Bawo na pa oy. Ako mas ang gisultihan, gipasabot na ko siya. Yan ibaw ka siya reaksyon. Pero tilipaya oy. Matod niya mas may kuno nga ato sa simalalod kay daghan siya amigo dito. Daghan siya mahimoy gala. Ni kaduha, makalikay sa kuno sa siyang asawang nagger. Dito, yun yung Uy, power. Lai, speaking of the nagger pa. Ni Amans Monday. Wa magpaliba ka. Tawag ka. Nang Monday! Nang! Dali sagad? Ay, may adlaw ninyo, Sir Marlon. Your Sibyong. Ngano di unta, nyor? Ama din siya. Ah, nagsulod ng tunako. Mau ba? Are, dali. Ginusto niya na. Pero, day, wa man kunoy nga ego nila. Wala sad nooy nahibaw kung hain sila ron. Mura mag... Sila mo'y pirmi gisundan sa mga dautan, day. Tinuod jud ka man. Peligro gid kay lang kinabuhi ug di sila magbantay. Ano ka, no? Nga sila magituyuan sa mga dautan? Imposible sab nga. Makakita sila kontra. Di mo ito palaway ang duha. Abangan na nako sila man no. Di gyud ko makatugot nga dunay mahitabo nila. Labing ba ayaw tingalin ni day? Ha? Ato ni mahibaw sa mga otoridad. Salamat kay sa pagpahibaw ni mo Manuha. Pero ako sa suwayag adto sa ilaha. Nya, yaan sa tika Manuha. Oh, sige. Sige, day. Boy! Boy! Kumot naman mo. Ay! Ma'am, ipag-ilis kami dito sa mga angel, ma'am. Ay! Salamat taon sa Ginoo. Unya si Simon. Tapos bahay, ma'am. Ay, gibati pa ito kahadlok, ma'am. Ato ba lang ni paibaw sa mga otoridad? Ma'am, ang pinaka-importante gid ma'am nga mapahimutan gid nato pag maayo ang tanding, ma'am. Kay isa mo lang pagkasabot ni Simon, ang tuyo ato mga dautan, ma'am, ang tanding gid. Mahimo man na nato bon. Pero matod pa ni Lilay kinahanglan adton sa natong langob sa Karagala aron ato susihon. Sige, ma'am, kami ni Simon nagkasinabot na gid ni okay na gid kayo. Ganahan namin mo adto dito. Sige, magsabot ang tulo. Sige, ma'am.